Okay, so andam na ang tanan ng lamas na iwa na, so ato nang lutoon atong bakasi Cebuano Viagra. First to atong mantika, then nahon na to isa ang sili, bombay, inato ra nga luto ba, pero tagbaw ta kay kita ra magluto bisan magpalit ta og luto daan gamay ra man kani kay usa gini ka kilo bakasi. Bato sa ning kapupuhon ang lamas. Ito bakasi dara. Luto ko bayag Cebuano Viagra bakasi. So after ni lamas, kung turot na to ang lamas. Luya, kamatis, po, bakasi. Then, now, videohan. Sino ko bakasi? Mukhaon ko bakasi. Tapos, bakasi, na luto. Patay na ni kay. Patay na siya sa asin. Asin na bili. Mas prepare yun kung ipatay sa bakasi asin ragid siya makawagtag sa lamog dili ang init tubig malaswa ang bakasi malata. So prepare gid nako nga asin ra imong ikuha na nabuhi pa dali ang pagini kisi o buhi pa kuyapan na siya sa asin. Kasi mahal buhi pa kadya sa on naman ikaw may sukano na ko lihok kung ba kasi kung naging nga presko juga gikan gid sa dagat nga presko kayo naglihok pa so ito sa palasa lamay ra asin then patis tangan ako water makasi gamay lang nga tubig igo ra maka palapaw ra siya igo ra siyang palapaw. So ang kasi na to is 5 minutes siguro mo kulo-kulo na ni 5 minutes so ato na ning aonon. After 5 minutes bukal na ni so ato nang ilunod atoan bukal na ilunod ato tong tidbits siya pang special siya special nga luto basta na ay tidbits sa unsa nga luto special humot siya o lami gid siya. So mao ni bukal tani mo tidbits tira na takuban nimo at ilawan sa nimo di ay nya tunas timpla imo na nang takuban dayon wait for 1 minute lang paong na kaskayo